Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Parang kinsala. Ayaw mo bag muhigda ko tupad mo. Kaon na, Alex. Andaman na kag pagkaon. Ayaw na. Busog ko. Alex? May problema ka ba? Gusto lang kong magkunit sa imong kamot. Ha? Ug muhawak. Chesa, sultihi ka ro gusto tinuod. Bahal na ba ko di mo o dili? Alex, Sultihi ko. Kung mahal na ba ko nimo o dili pa. Sige na, Chesa. Alex, banata ka. Ugwad anang imong pagduha-duha. Dili na mo yung tupag sa kong pangutana. Oo, o dili ra ang tupag. Mahal na ba ko nimo? Oh, Sigurado ka? Alex, banata ka. Busa kinahanglang mahalon ta ka. Kung ba na, napugos ka lang. Wa ko mapugos. Mahal ta ka. Ug atimanon ta ka hangtod sa hangtod. Buhi una ko. Kinala magkailis ka kay basa kay ka sa singot. Kakong ka, Chesa. Kumusta na ka si Jessa? Wa ba kasla mag-away si Alex? Kanadugay naman sa bisig pauli. Katawag nun kay ko niya. Pero dili mahimo. Sir! Sir, gusto na masamning nahibilin sa CR sa akong kwarto, sir? Kamayang pugong naman sa Miss Book. Ha? Uy, nalimtan sa din ni Jessa. Sir! Usa man, sir, misud sa akong kwarto ang imong bisita? Carla. Kay nabasa siya. O, unsa man na siya, sir? Gwapa na siya? Mas gwapa pa na nako? Ay ka ba ka? Mas alegre kang ikasulti. Ni, mauro din na mo ikasulti na ako. Alegre, sir? Ngano day? Ganahan sa ka nga ingnon ka gwapa? Ay, good. Oh, nana, gwapa ka. Busa, katog na dito. Aron ikay mo bangon kung mamata sa GR. Sige na. Murag yung kanakumbana nga nakiksabot na ako, sir. Hilom na diha, Carla. Sige na. Napasagdi na lang ko ining akong tripping, sir. Tripping raman ni. Naunsa biya ka, sir, uy. May na lang na, sir. Banata ka sa akong hanahuna. Magunsa naman lang ang imong Emilio. Ida, permanente man tong amo, sir. Mamatay akong gatasan. Ikaw ang akong tinuod nga fafa. Ayaw na lang pag-tipping na ako. Kay, manghod nga badlungon. May ako pagtagad mo. Pero, pinangka man gihapon ko nimo. Okay na lang na, uy. Sige, sir. Good night. Amaw ni babayana. Kinala matulog na ko. Alex? Naakas akong tiilan? Gibantayan talang ka nga natug. Uwa ka matug? Dili ko makatug. Nga naman, usabay nakahasol nimo. May problema ka ba? Ayaw kong biyahe ha.
Alex, daw sa ka. Nganong nagbinag-uman ka? Kinilang ibutang si muna huna, Jessa. Dili mahitabo nga ihatag ta kasalain. Samtang buhi, Oh, Alex, mahal ta kay ka. Og sorry nga mapasakitan ta kausahay sa sobra na kong pagmahal. Di man ko gusto nga mawa ka na ako. Alex, kasado ta. Dili may tabong mawa ko nimo. Kung makuha na nato si JR, magpalayo tayo ng dapita. Ha? Diba, misulti naman ko nimo na magpalayo ta din kung makuha na nato si JR. Oo, Alex. Magpalayo ta din sige, dini ka lang. Katug, uy. Kay pukawon ta lang ka kung makaluto na ko sa pamahaw. Usa may imong gustong kanon. Bisan unsa, basta imong linuto. Amin na para nako. Okay. Sige, mag-utan ko binisaya. Napakuan ko sa sinultihan ug liniw ka ni Alex ta. Puro man siya tunay tako kayong problema. Maya kinakaluto na ko. Kinahalang at timanunin ako maayo si Alex. Aron dili na ni magduda na ako. Alex? Alex, mga onet ah. Oh. Wala na din si Alex sa kwarto. Alex? Alex, hain ka! Alex! Oh. Milakaw si Alex. Kinahanglan mo pahungaw na ko ang akong kautstukan. Mura ko magkuulang na magtanaw ni Jessa. Mahadlo ko na mawa sila ko. Pusa, kinahanglan to na ko'y buhaton. Sir, wala ka na ko. Oh, sige Carla. Ay, sir. Langutan na ito si Noy Binoy kung kanus aka mo balik sa opisina, sir. Mutungan ako dito. Total, mahimo rin ko niyong tawagan kung doon ay problema sa opisina. Okay, sir. Sige, sir. Ito na ko, ha. Ikaw na'y pahala ni JR. Natuwag pa man to. Sige. Pagpalit lang gata sa bata, di pa ulit ni mo ha. Okay, sir. Bye. Magpangin ko sa baybayon. Total, maklaro na ako ang tingong ni JR kung mahilak siya. Kining napita. Maay mo pa hinumdum ako sa mga panag-uban ni Jesus sa isla. Kining baybayon. Nindot ka rin po'y ang dapita o sa Alex! labi na. Kung kauban mo ang imong pamilya. Maayo ka pag hindi mangita. O Andro, naibaw ka yun anak. Daan pa sa una. Nga matultulan tayo ka bisan asa ka, di ba? Bisan pagtua ka sa mga kamot sa mga kaaway. Ha? Kung nalimot ka, painumduman ta ka. Sa diyang mga militar pa ta. Ug nadagit ka sa mga kaaway tang rebelde. Patya na lang ko! Patya ko! Kay mamatay bitaw kay karon. Ikaw ang mamatay, tonto! Oh! Alex! Ikaw! Dali, Andro! Kulit ako! Mamiya ka din dito pa ita! Natultulan ko ni mo! May laki ko na! Nalimot ka! Dali na!
May laki kay kong nangita ni mo no. Pisan ka matayon at bangon ako. Makitaan ko lang ang akong Brad Andro. Kay pisan ka usa. Wa ko malimot nga nanumpa tang mag-inunungay hangtod sa kamatayon, di ba? Nahibaw ka na di. Oh. Gipaw ko nga din higapos, Jessa. Ug ikaw ang idnatumboy nga iyang giingon. Kilat ko niya. Sakit no. Imong asawa. Mamakak ni mo na muadtog higala. Pero lain ang tinuod yung ipakikitaan. Alex, ayaw hugawi ka ng una-una mo. Wa may relasyon si mong asawa. Kundi di man siya. Kana tungod lang ni JR. Naibaw ko. Tungod kay mahal niya si JR. Pero angay ka kumukumpiyansa ni mo, Andro. Dili ka matintal sa akong asawa. Dili ko ganahang maghunahuna sa nitabo sa unang panahon. Pero magpalit-palit sa kung nauna inyong panag-uban ni Jesus sa isla. Ayaw sa kalimot kay mong gusto ang mong hitabo. Imo kang gipugos sa paglugos ni Jesus. Naibaw kong wa ka mapugos, Andro. Naibaw ko. Nga sa una pa lang niyo pagkita ni Jessa. Nakagusto na kaniya. Sama na ko. Nasayop ka! Ay, pabagag! Kay sukat pa sa una, Andro. Sa mga bata pa ta. Nga usar ka babae ang atong magustuhan. Ako suwatan si Marie. Bahala na. Ako nilabay sa bintana. Bay, Oh, saan mo na yung gisuwat? oh, suwat good? Para sa babae na, no? Oh, ay pagsaba ah. Naamsag ko'y suwat para sa babae. Ikay hatag ni Marie, oh. Kay ako si hatag na ni... Oh. Uy! Si Marie sa bang imong gisuwatan? Hugwa na to duhang isugot ni Marie. Kay mas ganahan siyang parehas ng edad nga hingkod na, dili ba? Isulti ang gusto mo, isulti ako, Alex. Nainlove ka sa kong asawa, unsa? Kung unsa may personal kong pagbati ka ron, ako na na, Alex. Oh, pusilon ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!